Higala, kumusta? May adlaw ka natong tanan. Welcome to the Municipality of Baongon, Bukidnon. Ang munisipyo nga malambuon unisgutan nato ang produksyon labi na sa atong mga mag-uuma nga mo'y nakahatag og kining sustainable nga panginabuhian sa matag karnugonya nga sa kadugayng panahon naginahinay na og improve, nagdevelop ang ilang munisipyo, ang ilang komunidad tungod sa kadumalaan. Pinaagi ni Mayor Rogelio Luloy Haraula ang bagong nagdumala karon, dako na og improvement, dako na og development alang sa katawhan sa Baongon, Bukidnon. Ang kasaysayan sa Baongon nagsubay balik sa pagagabig ni ini gikan sa usa ka municipal district ngadto sa usa ka munisipyo ni adtong 1957. Ang lungsod adunay usa ka adunahan nga kasaysayan sa tribo nga adunay mahinungdanong figura sama sa Apo Mandapagon nga nagdula og importante nga papel sa pagtukod ni ini. Nailan kini sa mga scenic landscape, production sa agrikultura ug pasalig sa pagpreserbar sa kabilin sa kultura. Ang Baongon is a second-class municipality located in the province of Bukidnon, Philippines. Base sa 2020 census, aduna kini populasyon nga 37,111. Naglangkob kini og 328.34 ka kilometro kwadrado sa palibot sa Northern Mindanao nga rehiyon. Nga adunay dakong bahin sa populasyon niini nga nagsunod sa tradisyonal nga mga gawi sama sa animismo. Ang Baongon, Bukidnon gilangkuban kini sa 16 ka mga barangay sama sa Barangay Balintad, Binavista, Danatag, Imbatog, Galilangan, Lakulak, Langaon, Liburan, Lingating, Mabuhay, Mabunga, Nikdaw, Pualas, Salimbalan, San Miguel ug San Vicente. Ug mao kini ang annual regular revenue of Baongon for the fiscal year of the 2016 gikan sa 2009. Ug karon ang katawhan sa Baongon, Bukidnon padayon sa ilang tagatag sa mga panginabuhian sama sa mga pagpanguma para sa atong agrikultura nga nahimong usa ka distributor sa mga gitawag nga produkto may gala ang Baongon, Bukidnon sa Northern Mindanao para sa consumption sa nagadaiyang lokalidad mga kaigsunan. Sa karon mas gipalambo pa ang produksyon sa agrikultura labi na nga daghan na og progress kaayuhan ang tagsa-tagsa ka munisipalidad or lungsod mga kaigsunan sama sa Baongon, Bukidnon nga suportado may gala sa lokalidad labi na sa mga mag-uuma, labi na sa kasamtangang mayor pinagi ni Mayor Rogelio Luloy Haraula mga gala nga ang katawhan hinangop ngadto kaniya para ikaayo sa katilingban. Ipakita atong view sa inyo kadyot lang ang ilang bag-o nga munisipyo nga hamugaway kaayo og kaaya-aya gyud nga bisitahon kay ang pagkadumalaan sa Baongon, Bukidnon kuan sila kining accountable ang ato mga opisyal, daling maduulan og paspas ang ilang gitawag natong paspas ang ilang pag-atiman sa mga dokumento labi na kung serbisyo nga atong isgutan sa katawhan. Pero luwag siya, hayag siya o niya dili na kaingon nga kalas kayo ka sa mga gitawag nato nga uban pa nga mga kagamitan sama sa electricity tungod kay di naman kay kamo gamit og kuryente in terms sa pagpasigan suga tungod kay naman patsada kay nga disenyo mga kaigsunan. Dili nakita ang kanaiyang nga mga gitawag nato nga mga windows diri nga mo serbisyo sa atong katawhan, muhatag sa inadlaw-adlaw nga serbisyo sa atong nagkadaiyang kabarangayan diri sa Baongon, Bukidnon. Tama ni. Okay? Lipot ni siya ang nasangpit nga gitawag nato nga serbisyo sa atong katawhan diri sa Baongon. Unya ang ibabaw nga bahin ang Office of the City Mayor diri sa Baongon pinagi ni Mayor Luloy Haraula na sa second floor nga bahin mga kaigsunan.
Now, palihog kong libod na rin yung nakita. Okay? Sada, agilang tanan. Kini, kamuno pa siya og develop, pero nagamit na sa katawhan, nagamit na sa atong kasamtangang namunuan diri sa maong munisipyo, functional na siya. Ang dagan sa ilang kuan, kaliukan sa matag adlaw, mabati na sa katawhan diri sa maong Bukidnon. Mao kini ang kuan nangagi na ng mga opisyal diri nakita. Atong nganlan na sa Manila nakita. 1960 to 1964, kini ang kadumalaan ni Vicente Linaag. O niya sa 1964 to 1971, pinaagi ni Patricio Lilingan. Pag sa tuig 1971 to 1978, pinaagi ni Attorney Wilfredo Linaag. Pag-abot sa Manin, di na maklaro ang year. Dito na kag-klima ko Linaag. Diri ni Artinio Linaag, ni Paz Rosa Sinya o ni Rogelio Lago o usab ni Ardan Rua.